Maayong adlaw kaninyo nga tanan. Akong dakong kalipay nga upadayag kaninyo sa mga bunga sa sakripisyo, pagtinabangay ug pagpaningkamot sa mga ginikanan, mga magtutudlo ug mga tinunan sa Lambihod Elementary School. Human kini mosalmot sa Subusog Program Elementary School level. Ang Lambihod Elementary School nga nahimutang sa Lambihod, Argao, maoy usa sa mga nakabenepisyo sa Subusog Program pinaagi sa pag-apil sa maong programa. Ang Subusog Program usa ka programa sa pagtambayayong sa lokal nga kagamhanan, mga eskwelahan ug mga komunidad aron sa paghatag og maayong nutrisyon sa mga estudyante. Tungod sa ilang pagsalmot sa programa, daghan kaayong positibong kausaban ang nahitabo. Una sa tanan, ang Alambihod Elementary School nag-abot og dako nga kalambuan sa resulta sa mga estudyante. Tungod sa malinawon nga pagkaon ug maayong nutrisyon, nahatagan kini og positibong epekto sa ilang kapasidad sa pagkaon, pagkahinlo ug maayong panglawas. Kini nagdala og dakong kadasig sa ilang pagkaon ug pag-abante sa eskwelahan. Sa pagkamatuod, ang Sugbusog Program nagtabang usab sa pagdako sa supply sa saktong nutrisyon sa mga estudyante sa Alambihod Elementary School. Tungod niini nadugangan ang ilang enerhiya nga mihatag sa ila og dakong kaayuhan sa pagtungha sa klase ug sa pag-aktibo sa ubang mga aktibidad. Dako usab ang paglambo sa panglawas sa mga bata tungod sa nagunang kalidad nga pagkaon nga ilang nadawat. Ang mga pananom o pagmumausap nagtubo tungod sa Sugbusog Program. Pinaagi sa paghatag og suporta sa mga mag-uuma, ang programa nagtabang sa paglambo sa mga uma sa lugar. Daghang mga tanong ng gulay, kamote o uban pa ang gigamit sa mga eskwelahan isip bahin sa ilang mga programa sa pagkaon sa mga estudyante. Atong hinumduman, ipaligon kita nga kanunay magtinabangay alang sa atong kababutan. Ang pagtinabangay o kahiusahan nagpasiugda kanato nga adunay labaw pa nga gayunan aron madugangan ang atong mga hilabihan nga tanom ug mahimong modelo sa laing mga komunidad. Ang Alambihod Elementary School usa ka halimbawa sa positibong resulta nga mahimong mahitabo pinaagi sa pag-apil sa Sugbusog Program. Ang ilang kaalam sa pagkaon ug nutrisyon, kalidad sa pagkaon ug dakong paglambo sa pananom ug pag-uma nagpakita sa dakong kadasig sa ilang mga estudyante ug komunidad. Kini usa ka paagi sa pagpadayon sa pagsuporta sa mga programa sa nutrisyon aron sa paglambo sa atong kabatan-unan. Good afternoon to all of us. Naku, ang Alambihod Elementary School